Okay, mayong mudto na usab karon tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Adya usab kita mahigala ni ang atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Ani ana usab kita sa atong tulumanon, ikaw ug ang imong pagtuo C&A Catechesis on Air. Abi no ato una nga timbayaon ug ang atong talahorong obispo mahigala no may mudto kanimo bishop ang ato ang station manager diri sa Sibulan si Father Rama Ata ug yung manusab ang atong station manager didto sa Actin Basay si Brad Elmer Lugatiman. Oh, kumusta na no? Brad Elmer ug ang Lugatiman family no si Ma'am Lugatiman. Kumusta na no? Ato pod nga timbayaon usab og mayong mudto ang ato ang mga kanhi parokyano dinha sa Bayawan, dinha sa may Kalumbuyan, dinha sa may kining Dawis, dinha sa may kining Sibulan, no, diha sa may Tanhay, no, diha po sa San Francisco kaniadto. Na-assign man ko San Francisco mga duha ka bulan, mga duha ka bulan. Parever ko nabalhin sa Dawis, no, na-assign ko dito. Niya ato nga timbayaon og may mudto usab ang atong mga igsoon dinha Shaten, no, Shaten. Nahala no, may mudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Abi no, ato di ay nga timbayaon of course og mayong mudto ang atong mga kadagkuan sa Katolikong simbahan sa Diocese of Dumaguete, you know, si Monsignor Gamaliel Tulawi, nga atong Judicial Vicar, ang ato apod nga kining Vicar General no si Monsignor Glenn Corsiga o ang ato apod nga mga Episcopal Vicars no si Monsignor kining Monsignor Albert Erasmo Bohol diri sa kining North District sa pud moy ko ra ka paroko karon dinha sa Amlan ug ingon usab si Monsignor Marino Ibo ang ato usab nga kura paroko karon dinha sa Bayawan. No, kumusta? Nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, wala magsakit ang tiyan, walay katol-katol, pero naginhawa pa. Aya. Kuya mo magkay mga higala ug wa na ta magginhawa. No. Unay ginaingon mga higala nga it is better to have bad breath than to have no breath at all. Aya. Mga ginano magkulo katawa ra tayo ni mga higala ha kay mas maayo na ingon nga laughter is the best medicine. Ayan no, so mag-laughter kita din mga higala. Abi no ari kita mga higala sa atuang CBCP News, balitang simbahan ining kahaponon. Bishop Broderick Pabilio ang obispo usab sa Archdiocese Apostolic Vicariate of Taytay, Palawan, nanawagan karon og pintabang pinansyal no gikan kanato diri sa Visayas ug Mindanao lakip na sa Luzon tungod lagi kay padayon nila karong gitukod ang ilahang kanang simbahang katedral sa ilahang Apostolic Vicariate sa Taytay, Palawan. No, may kwarta naman girunta sila pero matud pa niya nagamit nila isip hinabang sa mga na problema kaniadto sa pandemic ug yung manusab sa mga bagyo nga miigo sa ilahang lugar. So nananawagan karon si Bishop Broderick Pabilio ngadto sa tanan nga mga matuuhod nga mutabang kaniya, no, mutabang pinaagi sa kining gitawag na tugtabang pinansyal. Balita gikan sa Vatican, Pope Francis gikasubo pag-ayo ang gihimong sunog sa usa ka Quran, no. Kining Quran mahigala mao kini ang katumba sa Biblia nato mga Kristiyanos, ang mga Muslim Quran ning ilaha muna pinaka-holiest book sa Quran sa Islam religion. No, muna nga dako kaayo nga kasubo sa atong talahorong Santo Papa nga gipasipadaan ang Quran saglit matud pa niya ang bisan unsang basahon nga gipakabalaan sa usa ka kaliwatan angay gyud natong tahoron ingon diha no. Mao kadtong higala ang mga balitang simbahan niining kamudtuhon ug ari kita sa atuang Saint of the Day. Kinsa man ang atong saint karon? July 5. Abi no ang ato karong saint manghigala mao si San Antonio Zacaria, no? Aboy no kini si San Antonio Zacaria manghigala, no, usa kini siya ka educated person, no? Aduna kini siya doctorate sa medicine.
at 22. Pero matod palagi nadani siya sa kinabuhi nga relihiyoso. Muna nga ang nahitabo nisulod kini siya sa seminaryo ug nahimong pare, no? Unya matud pa sa dihang naordinahan na siya, iyahang gi-encourage, no, ang mga tao, ang iyahang mga parokyano nga mutabang gyud sa simbahan, no? Doon na siya debosyon sa pagbagting sa kampana. Ay kining pagbagting sa kampana mahigala ug wala ko kay debosyon ani malato ka, no? Matud pa do na ko kaila mahigala ka. Ako gihangyo nga siya mo itigbagting, ay nadugay na lato ra. nadugay na pulaan rag binagting, no, ano, so na no nya kini si San Antonio Zacaria, no, yahag yung gidebosyonan ang matud pa kining pagbagting sa kampana. Debosyon gyud hapon eh. While on a mission of peace, he became sick and was brought back to his mother, or he died and then at the age of 36. So karong adlaw bata pa kay namatay kini si San Antonio Zacaria. Nahala padayon ta sa atoa nga mga buhaton ni ining kahaponon abi no. Aton lang ning lakipan manghigala og ginagmay joke. Adunay usa ka kubrador sa Norico, kanang magtan-aw ba sa mo reading ba. Ingon siya, brad. Jadi musulod bis kay Johang balay wabay iro diri. Anay naman lagi ni iro. Ay dili ra na. Magabot dito, nibalik. Ingon, brad mamaak mo lagi ni. Di ningon ka dili ni mamaak. Kuha man ko ni ingon nga dili. Ang akong pasabot, dili na amo dili na amo ang iro. Ganyan no. Joke ba yun? Joke na lamang mga hanggang. Dili ni mamaak, dili na among iro. Okay, no, nahala padayon ta magigala ari kita sa atuang mga pangutana. Kinsa man ang nagtukod sa Katolikong simbahan? Of course, ang atong Ginoong Jesucristo, no? Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, sa pagkatinuod, ikaw Pedro, ikaw bato, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Sa ato pabuti pasabot nga kuan di ay si Pedro ang Ginoong Jesucristo mao gyud ang nagtukod. Nya mailhan man nato kay diha man gisaksi pagtukod. Kabalo ka kisay saksi pagtukod ni Kristo si San Pedro mismo. Unya nasayon man lagi kita nga si San Pedro mao ang pinakauna mo'y giilan nato nga pinakauna nga Santo Papa. So muna nga sayon kita nga si San Pedro mao gyud atoa nga gipakauna nga Santo Papa ug busa saksi gyud siya diha gani diha tukura ni Kristo diha sa mga apostoles ang simbahan. Buti pasabot nga sila mo'y unang gi-organize ni Kristo isip simbahan ug sila na lang pud ang nagdala niini ngadto sa katawan. Okay. Brother, unsa man? Kanos amang gyud tukura ang Biblia. So sulata ang Biblia. Abi no sa dili pa nato tubagon ang maong ning pangutana ninyo kanos atukura ang Biblia. Angay natong nasayran nga ang Biblia dili lamang usa ka libro. Dili usa ka libro. Ang Biblia book of books, no, perting daghanang libro nga gi-compile. No? Sa ato pa kung miingon ta nga kanos sulata ang Biblia, mura maglisod ta ana. Ngano man, perting daghanang libro, asa mang libroha ang imong giingon? Ana no? Genesis ba, Exodus ba, ana. Mangutana siguro ta kung kinsay nag-compile. Ayan no? Kaya kinsa po yung nagsulat, daghan kay mga magsusulat, no? Pero kinsay nag-compile. Ang nag-compile sa Biblia mahigala, no, sigon sa atong nasayran sa kasaysayan, ang mga munghi, mga brothers or mga pari nga miyembro sa usa ka nagpuyo sa usa ka monasteryo, no, gihimo nila ang apostolado ang pag-compile sa mga libro sa Biblia. Unya, kung kinsa ang nag-translate niini into one version, si San Jeronimo. Gikan sa nagkalain-lain nga mga pinulungan, Grego, Aramaic, unsa pa man, Grego, Aramaic, Hebrew, daghan kay na nga mga pinulungan, gihimo niyang usa na lang ka version. Kabalo kag unsa version? Latin. Si San Jeronimo. Unya gikan didto daghan na dayon nga mga versions gikan sa original paingon sa kining
Latin, Latin. Pwede pangutana, nganong naa may Biblia nga binisaya? Kabalo mo mahigala no, wa siguro mo kabaluan ni. Ang Biblia gitranslate sa binisaya gikan sa original. Ano? Dili gani gikan sa Latin, gikan sa original nga version. Sa tubakon Aramaic, Aramaic. Pero dito na muna siya munang dili madali-dali ang pagkamaap sa libro. Muna nga adunay uban nga asa dagay sila ana gikuha na siguro sa English version pero doon na naman kausaban kung panalitan ng ipagit. So muna nga kining Biblia natong binisaya gitranslate ni into Bisaya dili gikan sa English version kung dili gikan sa pinulungan nga original. Okay ba? Klaro? So dinhi na lang una kita kutob ha. Sa salamat kayo sa inyong pagiguban. Ato dai nga timbayaon og mayang mudto sa mga ko ang pais din ha sa Kalumbuyan. Di kay pais lang, dili ordinaryong pais ko din ako. Parintin ako ni. Akong gitawag si Gawix Father Christian Durango. Ang iyahang apuhan ani no nga lalaki, ang iyahang apuhan no nga lalaki igsuon. Ano ba iya di? Ang iyang apuhan nga babae igsuon sa akong apuhan nga lalaki. Pedro Acab ug si Kulasa Acab. Ang Kulasa Acab naminyo og Durango. Muna nga si Father Christian Durango nahimo na akong agaw tungod kay ang akong lulo si Pedro Acab igsuon ni lula niya Kulasa Acab naminyo ay. Ayan no? Klaro ba? Dili naminyo ay managsuon si Pedro Acab ug si Kulasa Acab. Ang iyahang igsuon sa akong lolo si Kulasa Acab naminyo og Durango. Ayan no, muna siya. Okay, klaro ba? Nahala no, dinhin na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alaga Reverendo Padre Edwin AA. Mana milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.